Ay mga katik-tik, manlaag may dito sa Clip Cafe. Isa ka anindot nga laaganan diri sa among lugar nga Talaingot. Naay sila nindot nga view amo adtuon karon kay amo tan-aw pod mi kay wa pa mi kakita sa ilang view. Katong sa una kita mi pero karon bag-o wala pa. Ay mga katik-tik ni anami sa Clip Cafe. Misaka nami dito. Tara. Ta. Ay mga katik-tik sa sulod pa daan pag sulod pa lang dimon ay mga padyong, mga kortina nga mga ginisay-kisay o tanawa. Ay ari na mo tanaw na mo di ari. Nga sa pagtamak lang nako ani sa amin kaning nagkibot-kibot na ni ako kuan. Ibabaw, di na masabot. Sige daw, latikang daw. Nga baki mo liki magtuhinuon ko sa abos. Hadlok gani kayo. Adi mo madlok si Jisoo bay. Isog siya oh. Ingnan mga katik-tik. Napulbaan. Ingnan mga katik-tik. Isog ka. Dinala. Gila, ikaw na lang la. Tabok lang ba? Mo kagabat dira. Dali lang. Ay lang magtanaw, dito sa lang. Kami lang tanawa. Pagpiyong na lang. Ari ko sa kinis mag-ati. Baski asa basta tabok. Tunga. Dali akin ni ulan na oh. Dari sa diri dugtong. Sige na. Utong na ko dito. Diri sa. Sige, dili na talahos. Ulan na oh. Isa pa. Dos mo receipt. Bukong iwa na nakahit ako. Hadlok yung bitaw kayo sa Duha na province. ka. Ah, wala pa. Matay ni nakibot-kibot. Ay, mga katik-tik na kaihi ko. Hadlok kay kayo lang no. Ay, huwag makatubog ana sana. Sige, invite sila lang ang mga laag dere. Ay, mga katik-tik panlaag mo diri kay bisan pag kamoy mulatay ani magkibot-kibot yun ang og babae magkibot-kibot ay makaihi pa. Pila entrance dere la?
25 ra. 25 pesos lang. Ay ko naman dire. Wala po kay view oh. Kaso dagom lang ron so what kayo mi. Malas mi pero okay lang. Kumanda ko kayong dagom. Dari sa may magpa. Muna yung overview. Mga katik-tik, malas yung amo ang pagsuroy di ari kay ulan man. Di arami na, lingkod-lingkod rami diri sa kuan. Dinihan na pa to yung view la kanina makita oh. Karon na apay view, karon wa na, napulit na, iwa na yun. Sige lang mundang naman eh. Undang naman ni sa alas 2 sa mapod. Isang... Ganahan ka dari sa Okay, gwapo kayo. wala ka na-adlock dito. Dagan-dagan niya ito dito. Primero na hatlo. Mga katik-tik, ug moari mo diri kung gusto mo mag-snack na snack ug kaon na apoy sila mga sudan order. Lami lagi diri mga katik-tik kanang pagkuan ka mo diri. Ari lang mo diri kay gwapo lagi tayo sorry sa mo. Mga katiktik. Katik-tik, lindot kaayo jud diri dagan koan, dagan mga view. Ari isa mo diri. Kung gusto mo ari diri, ari. Mga katik-tik, mga unta ninyo. Kaya nga mag kutoy-kutoy na ang tinae. Ali, oh, ang among kuan. Sino ko? Yan mga katik-tik, mga unta. Mga tik-tik, mga anta. Atak ito ka unta. Ay, paglugda, kung hubag na. Sipat-sipat sa tubig dito. Mga katik-tik, laag mo dire, kaya ang pagkaon nila barato lang. Nya, lami pa jud kaayo. Nya, Manami ka. humanami kaon. Ako wa na mamahurot gani na okay. Kuan ang among kuan. Order nya busog na kaayo. Lami ilang kuan. Bihon gis pansit
tanghon gisado, ang ilang Fried chicken. fried chicken o katong Sisig. Pork sisig. pork chicken o Pork sisig. ha? Pork sisig. Pork sisig o Aning sapsoy. egg drop. O pil drop. O sana. Egg drop. O egg drop. O gani pang juice. Lami ang juice. Mama ni mo pa ina. Asalum, uy. Di ba mga tik ang bata? Ay mga katik-tik ni anak ko mga kuan mga kaila di ari dagan yun ni sila kayo ng arisa. Kuan. Mga links sa tanang local planning and development coordinator sa Davao del Norte. Planners sa Davao del Norte. Ay na lang daw. Half million na niyang subscribers. Ano, mas daghan pa siya kay Leo at yung mga Floyd. Picture na doon si Lula kay Aaron may makita. Nga niya tag vlogger. Lola Wendy. Sige lang, mapapicture. Papicture ta! Siguro celebrity na. Oh, diya ka lang, tundok lang ka diya lang, tindog ka diya lang. Okay, apil na sa vlog bay. Sige lang. Dito, tumang dito lang. Taga dire gini sabihin. Oh, taga mo adyo. Sige lang, ha? Niya sa kwan, si pangalan niya sa Lola Winding. Lola Winding ay search na mo na. Ay, ba? Ako niyan. Wendy. Si Wako. 1, 2, 3. Sa tawa ka, ikaw Ora may aking na ilang kataga diri man sa mo aking patambal man na siya sa ako. Okay na na. Kuha na kaya nagdali na si Alvin. O si Sir Alvin magoy pinakalayo. Ikuha na Sir Alvin. Dalahan na dito. O kanina lang imo okay balta mo daw. Ipadalahan na ninyo. Ben, pag-snack mo, Ben! Manami sir. Nagkaon namin. Maningaw mo. Tata. Mga katik-tik human nami pagsuroy sa Clips Cafe. Clip Cafe. Manguli, pauli nami mga katik-tik og makalugar mo ra suroy mo di ari kay perting gwapohag yun. Walay makatupong. Nya, nganon hadlok man ka dire. Sa amin man gud mga katik-tik og tan-aw ko sa ubos. Mura magmusudot ang ihi kay mahadlok naman ko ba nang naghangad ako ana ba naglakaw. Sige. Lako nga anak. Babay na sang. Babay mga tik-tik. Anhin mo dere kay gwapo kay walay dere. Suroyanan, gwapo ang suroyanan dire. May slide ka ba? Bagay na